na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Nawasa na tingali niya siya. Unsa man? Nawasa na ka? Sarah? Ako ni. Nagunsa ka diri? Gitrapungan ti ka. Aron mahuwasan ka. Oh. Uy. Ang ako trabaho. Late na ka. Hapit na mag-alas 9. Mas ka ba nga dahil? Nganong naghubog ka? Nganong naghubog ka? Sulti. Tungod di mo, Sarah? Unsa? Pasol ko. Nganong ikaw pa nga akong mahal. Usbara? Unsa to gisulti mo? Napasol ko. Nganong ikaw pa nga akong mahal. Oh. Shit! Wa uri mang libaw mo balhibo nga ni sulti ana sa? OMG! Can't afford to see that. Pun-i pang imong gisulti nga nagpasol ka, nganong ako pang imong gimahal. Oh, ganun nito ko ka. Pun-i pa! How dare you! Nakaako kas pagsulti anak diri nako. In spite sa akong gibuhat, ha? Ako pinagtrapo nimo para mahuwasan ka o karon nga nakamatngon ka. Human nga ikaw nahuwasan si mong kahubog. Muna imong hipabati diri nako, ha? Ikaw, mao'y nagtrapo na ako. Yes. Ako in town yor. Ako. Unya ingnon pa ko nimo ana nga nagbasol ka? Nganong ako pang imong gimahal? Shit nimo. Sorry. Sorry. Wow! As easy as that? Hoy, Piolo. Kung nagbasol ka man, nga ako ang imong gimahal. It's too early. No problem. You can go to hell. Sarang. Lupad! Dili ko mawili nimo. Shit nimo. Ikaw na lang? Naidraghang magdagan ako. Remember? I am a Miss Queen. Pwede nga makapasabot ko rin. Nganong nakasulti ko, nagpasol ko, nganong ikaw pa nga akong mahal. Pwede. No need. Kasabot ka ba? I'm hurt, Piolo. Kadungog ka? Gisakitan ko. I am insulted. Pero di ka maminaw na ako. Cause I am hurt. Badly hurt. Kung nasakitan ka, ako, wa pa ko sakit eh. Shut up! Hilas ni mo. Nagbasol ka? Ha? Oh, shit. Diya ka na. Sarah! Sarah! Ako pa'y kitang paros. Lucy, si Miss Queen ay gawas na. Mura man og suko kaayo ang Bit, nawa. dani paingon din he ay. Day, Sarah. Umusta naman si Piolo? Hilo-ilo si. Oh! Unsa? Akong hiluan? Nganong tao hiluan sa mga Queen Sarah sa ilaga? Hilas. Murag kinsang manulti. Ami Sarah, ngano man di ay ha? Giluod ko siyang gisulti. Ka-afford uro siya sulti ato. Ang ano, sa isultis kong amigo taon ha? Nagbasol ko na siya.
Nganong ako pa yung gimahal. Bay, ano mo rin gisulti? Yes, Buloy. Oh! Mao ba day, Sara? Mao ba di Uy. ay, no? Sukad masukad. Wa pagit ko kahimo og trapo sa kalalaki. Aron mahuwasan sa kahubog. Siya pa'y nakahimo na ko ato. Imagine, gitrapuhan ako siya para mahuwasan siya siyang kahubog. Og sa dihang nakamatngo na, nakahimo pa siya pagsulti na ako nga nagbasol ko no siya nga nung ako pa yung gimahal. Mao ba? Baya, ano? Palayasan na siya. Dili na ko gusto makakita pa siyang dagway. Oh, day, Sara. Orbida. Palayasan na siya, Buloy. Kadiyot lang, day. Kadiyot lang. Ay, ganoy. Ngano, Buloy? Abi ni mo, gisakitan lagi taon si Bepiulo siya nakita. Taon nga kuyog mo sa Robin Hood. Wa siya labot. Bisag kinsa pang ako ikakuyog. Ngano? Bana ba nako siya? Oh, Shit niya. day, Sara. Hilasan lang ko niya. Nagbasol siya ano ako yung kibahal. Uy! Papangitaa siya lain, oy. Diligi ko mawili niya, Buloy. Siya na lang. Napay daghang mabuang na ko, eh. Naay daghang mayabag na ko. Kinsagot siya. Ansa man? Manghambog na siya nga siyang nahimong Mr. King? OMG! Nalibat lang ang mga huwis ato, oy. Layo ra siyang Robin. Oh, Sara, day. Muni prang ka kapag kasulti, Buloy. Layo ra gyud siyang Robin. Oh, muna magikumot kasing-kasing ko. Ko aday ka nang... Ingnan ang amigo ni mo, ha? Panglayas mo diri, kamong duha. Nagtala mo sakit sa dughan ako. Gusto siyang mulayas. Day, Sara. Kalma man lamang ka, oy. O si kalma, Lucy. Ako mo kalma ko? Shit niya! Pero, Day, Sara. Hilong, Lucy! Diya na mo. La, walk out. Aita. Tutok mo ka na ko. Kihingin la naman noon ni Sara si Piolo, ah. Oh, atay may mo na. Siya bitagiya doon. Hala, kaluoy. Naluoy ko ni Piolo. Bye. May buloy. Ano na? Ha? Karang. Magbabalik ka wasan, tagay na sir ka. Ha, to be continue na bay, ha? Pukaw lang ni, pukaw. Pukaw na. Mura mo ka drop, pukaw. Bida. Bitaw sa tabo niyo sa rag niya. Wala magkao yun. Bay. Mura tinood mong giingon da. Tinood ang imong gisulti nga nagbasol ka? Nganong siya pa imong mahal? Tinood lang. Yun siya pa'y malipay. Uban silang Robin. Mura lang kong pahoy. Kapari mo bay, pailob lang ka. Uy, unsam ka. Oh, anak yun. Marga na bugtong na kumahimo. Ang pagpailaw, bay buloy. Unsa iha? Mo ka gisulti ni Piolo kanimo? Gisakitan ko, Mami. Mao ba? Mo paulit ko. Makatilaw siya kanako. Unsa og si kinsa ko. Mami. Kahilas niya. Ingrato gud niya. Gipapuyo ko siya diha nga way abang. Mao niyang ibaos ka nato. Makita niya. Mo pauli ko. Magpaabot ko, Mom. Paabot ako iha. Pakit-on ako na si Piolo. Kinsa og unsa ko. Magpaabot ko, Mami. Nagbasol di ay ka. Pues, aron mahingpit ang imong pagbasol. Paanhiyon ako si Robin.
yun, Robin. Hibaw ko na ako kay gusto na ako. Tubag. Hello? Sarah? My queen! Robin, makaari ka dire. Magpaabot ko nimo. Yes! Yes! Buwan ako! Within 15 minutes, naan ako. I love you, Sarah. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!